up, super fam, super mega by is in house again for this vlog. Wala o kasuroy kay murag galay ng panahon niya. Di man ingunlaan nga bad weather kay ang ulan yata po sa kaytasan para na siya nang purpose ang ulan. And for today's vlog, istoryahay lang ta about anang kuan ba kana ganay kinaiya nato nga mostly na amang gitaan na but ato lang ma-minimize kanang kinaiya nga kasina ba ato na bisan asa pa nimo naabot sa imong mataos yung palibot na sila sila kuan na sila mga kasina nga usay ikatubang nimo wala ka kabalo nga naa sila na feelings yung anak niya ang imo rang mabalaan sa chismosan nimong silingan kung hindi nakaparatiha nya kani kung mga chismosan ako ni sila gamit po no dapat sila gamit ng mga dito mga balita mas kusog pa sa alas 4 nya about aning kasina naag na sila din nato malikayan bisan sa one pub sa nasa pag nimo ano sa pamilya nimo sa kuan pero mostly sa pamilya kung may kasina sa igsoon na pwede naman may istoryahan dali naman ang maso basta as long as mo-open lang siya nimo about anak kung nasina siya nimo but mostly sa ubang nga tao naamang ginang kasina kanang like for example kanagong mutaas-taas ang imong kuan taas-taas imong standard sa imong pangabuhian like kanang nakapalit kag us ka buok porol musuhit pa siya palit like makapalit kag tulo ka buok kalublak mo palit pud siya bisag wala pahinala na ba muna siya ang kuan sa kasina ba kanang murag dili siya ganahan o malabwan ang iyahang naniya nga dili siya ganahan mawalabwan ang naniya nga di siya malabwan nimo o siya kasi nga mas di siya ganahan mutaas ka like a crab mentality ba na kanang parehan nimong crab isulod na nimo ng crab ng kaldero nagani usa nga crab nga musakas taas bugnuton di kailangan sa crab mentality o kasina so all I can say is namang ginakinayahan na to but ang ato lang nga malikayan na kung naman siya kasina or kita ako or kita namatay kasina ato lang i-minimize or else ato lang pwede talaga magwala kung nakinayahan ato lang walaon ba dayon kung unsay ma-achieve sa ato ang sa mga tao sa itong palibot i-appreciate lang nato congrats o like ani ay friend like anane ba kita friend nindot lagi kag balay nindot lagi ana congrats kay nakapordak ana pa idayig nato sila kanang i-boost nato ang ilahang ilang gana ba ilang gana nga ma-proud pud sila sa lakan ba dili nato kay hindutan balay o abay kay lakas una ba muna na sa kasina so ato ra nga nindutas imong balay o muna siya appreciation lang dili kay kasina kay kung ang kasina god ang hatred kay friend mo ba siya ang muna itong ikuan sa atong kasing-kasing murag lain man jud kaayo no mas may nang good vibes lang ta sige para kuan para okay lang kana makatulog ka maghayang nya as long as kahilab ka ng tawhana okay ay like hilabot kay basta ang kasina hinahinayra na siya magwala di na nimo iman kay kung sige ka anang kinayahawa gyud kay padulungan promise you kay padulungan so wala siya ako gamay ika-share super fun and more upcoming vlogs pa kita so nakakali ko gablagan sulod sa CR kay namin natulog dito sa may backroom niya di mo ko pwede magsaba-saba dito kasi yung tipang sila magkabuntan niya muna siya super fun so para ka-subscribe sa akong YouTube channel please subscribe and hit the notification bell button kamo sa upcoming vlogs ako so ako may insert mo gawa na ako mga shoutouts kung abot ako 1k subs para okay po ng mating ba diba walang ka siya super fun always think positive and be good vibes as always thank you love you